Unya, pag-abot sa like mga first year, no? Pag-abot nila sa USC, naagit sila kanang murabag system ng San Carlos in terms of discipline. Mao na bitaw nga usa sa ato mga guest karon kay mao na nga usa nga quality ang ato mga students, quality ang ato mga professors, ang atong education. Kay at the same time, naasa tay usa ka tawo nga in charge sa discipline. Mao na ang Office of Student Affairs. So ato ni karong interview kon, no? Kung this guy has a big role and responsibility on his shoulder. yes, Maujud, sir. It's a challenge, actually. It's a challenge, you know. Ako kara. Klaro na edad, sir. Vintage. The last person before I graduated, it was Mrs. Barba, ang Student Affairs. No? Siya to. Tilaw ka strictato, sir. Adi, good friends mi kay siya may amang core sponsor, Sponsors. okay, sa ROTC mo ko yun. Advance, Advance. So, siya officers. magpili sa mga sponsors namin. Wow. I was once a corps commander there. Oh, I was number 1 sa Philippine Army before. So, katong panahon na, si Miss Bob was our matron sponsor. Siya tigpili sa mga sponsors. Guwapa sa to siguro. Guwapa. Mo na yung pilit kay ka, sir. Matagal na siya. Atos balay, ha? Pakoton na kag tubig, sir. Dili. Lipay ka. Ato mimpili dito sa mga sponsor. Muna yung picture. Napag yung picture mura ka pili kandidata sa beauty queen, no? If you just, beauties and brains ang among Bitaw. Beauty. Brain pa yun. brains out. Brainy pa yun. Trademark yun na. My sponsor before, when she graduated pharmacy, she was number 5 in the board exam. Wow. Pharmacy. Ba't ito ni mo sundi-sundi, sir? Kasi Minaw ang sawar ba? Yay. still a lady, single kaya na-frustrated sa ako eh. Pantay ka, sir. Pantay ka, sir. Ang ambo ni Ron. Mas Thailand ron. Yan, gistok din. Na may Facebook. Kita mga dito karon. Hi. Hi. Okay, atong balik ko, no? Unsa man gyud Sir Lito Bilonggel ang USA or Office of Student Affairs sa may mga function. This is something na not everybody knows. Especially kani mga parents ba. Yes, sir. So mangilad man ni mga anak. Sabi na mga kuan. Akin ito appeal ka ni? Before. Ayaw! Wala pa mga try. Pero persons get changed, so before. Mangilad before. Gabi na sakpan na. Okay.